95.7 Radyo Lampornas Melo Touch. Atong cellphone number 0917-328-1392. Kauban si Bernie Master Poppy. Ito po ang Bernie B Talks. Text na or ato na mo sa playback.tv. Okay, join us. Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near to me. Don't ever let me find you gone, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Talk in everlasting words and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I'm here if you should call to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Da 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 da. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Someday you're gonna realize, one day you'll see this through my eyes. By then I won't even be there. I'll be happy somewhere, even if I can't. I know you don't really see my worth. You think you're the last guy on earth. Well, I've got news for you. I know I'm not that strong, but it won't take long. Won't take long. 'Cause someday
Someone's gonna love me the way I wanted you to need me someday. Someone's gonna take your place. One day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you someday. Someday. Right now I know you can tell I'm down and I'm not doing well. But one day these tears, they will all run dry. I won't have to cry sweet goodbye. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me someday. Someone's gonna take your place. Whoa, one day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you someday. I know someone's gonna be there someday. Someone's gonna love me the way I wanted you to need me someday. Someone's gonna take your place. One day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you someday. Broadcasting from the city of Golden Friendship, Cagayan de Oro City. Cagayan de Oro City. Kini ang Radyo Lampornas 95.7 FM. 95.7 FM. Nga nagatuo nga ang kalambuan, kaangayan ug kamatuoran ang ngay pakigbisugan para sa katawhan. Radyo Lampornas 95.7 FM, Cagayan de Oro City. Proud member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP. Another night slowly closes in, and I feel so lonely. Touching heat, freezing on my skin. I pretend you still hold me. I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm empty, vibing way too deep over you. I can't believe you're gone. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and head upon, remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. I will be the Watching shadows move across the wall feels so frightening.
I wanna run to you, I want to call, but I've been hit by lightning. Just can't stand up for falling apart. Can't see through the spell across my heart over you. You'll always be the one. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and upon, remember after the fight, after all the way, I will be the flame. I will be the I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm too far, I've been way too deep over you. You'll always be the one. You were the first to be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give to you. Wherever you go, I'll be with you. Bernie B talks. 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 Kung may problema. Alas 9:05 sa atong oras. You're listening to Radio Lampornas 95.7 Mellow Touch. Sa inyong mga radyo o siyempre sa mga nasa online. Nami sa playback.tv/Bernie B Talks. Or ato ko mo sa akong Facebook, Bitok Bitok University. I-click lang ninyo diyan ang link para makasulod mo. Welcome back, Nessie. Hi, Nessie. How are you there? All the way from Saudi Arabia. Graveyard na siya. So, Graveyard. kaaning nga graveyard, minteryo ba kaning nga hadlok or katong minteryo nga hawan? Katong daghay gravy. Ha? Muna ang gravy. Oh my God. Atong cellphone number sa mga nasa radyo namin na 0917-328-1392. Again, 0917-328-1392. Okay? Katunang sa mga wala sa online na lang sa radyo. O text lang mo diya, ha? Para sa uban ninyong mga reaksyon o uban pa. Kini pagyapon si Konsehal Bernie Bitok Bitok and Master Poppy. Kini ang programang Bernie B Talks Monday to Friday. Alas 8 hangtod alas 10. And kung namoy mga suliran, ang second hour would be ang atong mga letter sender nga gi-email sa counselorbernie@gmail.com. Ay mo gabala ka din na mo isaba inyong mga pangalan. Pwede ba daw i-LBC ang letter sender? Pwede ba daw i-LBC? Itelegrama lang, itelegrama palihog lang. Kalay naman letter sender garon kay kuan man. Social na, mga pina-PM na lang. Sa And mga... speaking of PM, Yeah, speaking of PM, diya nagani mag-apply sa PM. Lagi, dali lang kayo ba? Wala na ka-effort. Ano ba yan? Pwede ba sila mag-PM sa imo, Bernie Bitok Bitok nga Pwede. Facebook page? By the way, kung namo yung mga na-miss na episodes, gina-upload na mo ang episode sa Spotify. Muna yung makabisi na ako early in the morning.
Kay paspas ang Productive. upload. Ambot lang ning Parasat, there is balay paspas ang upload pero sa opisina hina yung upload sa demo. Pero mas mahal akong bayad sa kuan, opisina. Unsa day yung opisina para sa? Parasat gyapon, masyadong hinay. Anyway, so pag madunggan na ninyo ni, eto na ang atong oras na para paminaw na to tong letter for today, ladies and gentlemen. Mayong adlaw, Honorable Councilor Bernie. Mayong adlaw kanimo, ako di ay si Carol. Actually, apelido ning Carol, ang pangalan yun niya kay Christmas. Jesus Carol. Ako di ay si Carol, 27 years old. O usa ka single mom. Di ba nag-single mom tagahapon? Lagi ba? Dagan kay mga friends ni mga single mom or O usa ka single mom. Magtukod ko ta grupo ani. Kuan mo single mom para kay Bernie sa 2025. Foundation. Mga ayuda. Usa ka single mom. Sulod sa dugay nga panahon, gitago nako ang akong pagkainahan sa ako mga kauban sa trabaho o mga higala. Ano man? Kasi sexy pa kay siya or something. Nabatanon pa kay siya. No? Hindi siya gusto magpaano lugar. So nagpakadalaga lugar, ana. Bata na to, bata pa kay siya, mga 22. Nya basin ma-shock sila ba? Ha? Ano na kay anang? Lain na ba ta kay mo judge pa din ta? Amo, ba na ni ka labat? Mo na igatan siguro ka. Lagi. Okay, Siguro ang itago niya kay na-siguro siya experience nga gikan. sa ato palagi, sa ato pa siya tag-ingon diri nga stereotype kayo ba nga pag ang lalaki na inaburusan na ikaw idol. Oy, ikaw na gid ba? Idol nga ba? Pero kung babae, panadunggan na, lamaw na kay Kiat. Mayra. One day, nay usa ka lalaki nga itago nato sa pangalan si Justine. Justine? Nga ni court nako. Nagsugot ko og nahimo ming mag-uyab. Without further ado. Bitsoy. Wala gyapon ako giignan si Justine. Dito na. Wala gyapon ako giignan si Justine nga naanak ko'y anak. Kay nahadlok ko nga basig dili niya madawat. Pwede. 27 naman siya. Pero, eto na, nanata sa pero ani mga igala. Pero, niabot ang usa ka adlaw nga nibalik ang amahan sa akong anak. And Justine was so shocked. Katulos siya na shock. He was so shocked og nalain siya kay wala nako siya gisultihan sa tinuod. The truth, nothing but the truth. Deep truth. Lain na. Tungod ani nibuwag siya nako. Taga Cebu sur ni wa may nibuwag, nibulag man ni kung nibuwag siya nako. Sakit kayo. Sakit kayo kay love kayo nako si Justine pero murag dili na siya gusto magpadayon sa among relasyon. Agay. Karon naglibog ko kung sa akong buhaton, Councilor Bernie, dapat ba nako siya suwayan? Og pasabot og ipakita nga mahal nako siya? Or kinahanglan ba nga mag-move on ko bisan pa sa akong gibati? Huhu bells, anhilak na sa tiyan. Nangayo kong tambag kanimo kay dili ko gusto nga mawala siya. Pero dili ko gusto mo comfort ani kung gwapa kay ni siya tanan, no? Pero dili ko gusto tanan. Basi gwapa ni.
pero Ay, mga dili si Sir ko Warren, gusto. interested mo comfort. Pero dili ko gusto magpugos og usa ka butang nga dili na niya gusto. Iyon. Lisod nimo ipapugos magdugoon niya. Dagang salamat sa imong panahon o ginaot nga matabahan ko nimo. Dagang salamat si Carol. Carol. Christmas. Carol. Carol. The road I have traveled on is paved with good intention. It's littered with broken dreams that never quite came true. When all of my hopes were dying, her love kept me trying. She does her best to hide the pain that she's been through. When she cries at night and she doesn't think that I can hear her, she tries to hide all the fear she feels inside. So I pray this time I can be the man that she deserves, 'cause I die a little each time when she cries. She's always been there for me whenever I've fallen. When nobody else believes, she'll be there by my side. I don't know how she takes it. Just once, I'd like to make it. Then there'll be tears of joy that fill her loving eyes. When she cries at night and she doesn't think that I can hear her, she tries to hide all the fear she feels inside. So I pray this time I can be the man that she deserves, 'cause I die a little each time when she cries. So I pray this time I can be the man that she deserves, 'cause I die a little each time when she cries. $9:16 sa atong oras. Naminaw mo sa Radyo Lambornas 95.7 Mellow Touch. O syempre, nagtanaw mo sa live sa playback.tv. Kauban si Master Poppy o si Consial Bernie Bitok-Bitok. Sa mga nasa radyo atong cellphone number sa inyong mga reaksyon, 0917-328-1392. O katong uban sad nga gusto magpagawa sa ilang mga gibati, counselorbernie@gmail.com. Wala ipanghatag diya ang Gcash diya, wala ipanghatag. Pohon, Sa text. pohon. Gipasaka pa sa Finance Department. Sige. Wala pa na-aprobahan. Wala pa Wala na-aprobahan, sa wala pirma. pa. Si atong letter sender, si Carol.
Banawa ang apelido. Artista. Si Ling yung apelido. Caroling. Si Carol, 27 anyos, single mom. Gisikreto din niya iyang pagka-single mom. Wa siya nagsaba sa iyang mga kauban. Oh my God. Labi yung anak, kailang yung anak ba eh? Oo. Nga wala yung nagsaba ba? One day, usa ka lalaki, si Justin. So, nag-court sa iyaha. So, nag-uyab sila. Ang problema, nagsikreto gyapon siya ni Justin. Daw be, kay nito nga man nagkalit ang amahan sa bata. Nabulabog nga na din siya bata. So, dito, nakipagbulag, matik. Tapos, nangayon din siya og tambag nga unsaon niya. Nalabro ba kayo niya si Juan? Makipagbalik labro ni Justin. Pero mo lagi si Justin in siya nga, no, it isn't anymore. Ano siya? Magbalik ta, I still love you. No, it isn't anymore. Ano siya? How dare you? How dare. Oy, naminaw si Kuan, Balmarts. Mo ni tinuod nga Erp. Ay, Erp. Ama ka naminaw Erp sa online ka Erp or sa Kuan ka Erp? Sa radyo ka, Erp. Val Martinito. Mutext na siya sa 0917-328-1392. That means sa radyo. Pero kung diya siya pahiwatig sa iyang kuan, asa man na siya sa messenger? Sa messenger siya. Kanang kuan. PM, personal message. Ay, sabi ni Sir Warren, Sir Warren, nanasad ni Balik, lagi. Ano mang masabtan ba natong usa ka single mom nga isikreto niya iyang pagka-single mom? Tungod mangod sa mga judgmental na mga tao sa palibot. Tama ba no? Well. Iyang ipanindigan. Sometimes basin na mga trabaho nga burag bawal may bawaan nga nakay kuan anak. Pwede ba na? Pwede. Well, kung sa trabaho ako, masabtan ako siya kung iyang kuan sa trabaho, pero di na ko siya masabtan nga nung iyang sana dili niya ingnan si Justin. Di na ko masabtan. Dapat giingon gid to niya. Tama. So, ang akong advice ay mo merisi ka karon nito. Mana dayon. Okay, bye. Mo na nakabawog tik-tik ni mo diha. Mo na nakabawog tik-tik pero tinod ba na. Ano lang ako lang explain gamay. Because kung i-start nimo ang relationship nga naay pamakak, magkabulyaso gyud ka sa unahan, or else kung di mo na i-fix nga maging honest ka, because trust man gud na ang may tabo diya sa relationship. Kung wala ang trust na makaka or something, maglisod ka og balik, kung dili pa gyud tapot ang inyong foundation sa usag-usa, makuan gyud na, mabungkag gyud na siya sa tanan. Ang trust man gud kung mabuak na, I'm sure kanang dili maingon nga buak na den tanan ana, but na dako kayo og chance nga naagid nay kanang makuan ang foundation ninyo ba. Kung bag-o lang mo, wala pa kayo mo na kuan na kaila sa usag-usa, wala pa ninyo natawag value ang sa usa, mabuak yun na siya tungod sa trust nga nabuak pod. Correct. Pero kung grabe na pod kaya ang inyong panag-uban, bisan pa og unsa pay mahitabo lugar nga kuan, lisod siya nga mabuak ang trust because nay pamakak ngay may ana. Lisod na siya, pero at least man lang madala-dala na sa inyong mga banding bitaw sa usa kanang maayo ang inyong nagian. Ang ako ni ba wala lugar na kampaandaan ni kuan? Wala lugar na kampaandaan ni Justin nga, uy, di na lagi ga-vacuum. Daddy? Ako na. Daddy? What's that? Dili man gyud na makuan. Wala lugar nila bantay. Dili man nimo basin wata ka balo, basin dako na ang kangkuan, dako na ang lumag. Pero si Justin, dako po day kayo si Justin. Sabagay. Mura masag kabo day po, do. Si Balmarts day naminaw sa radyo si Balmarts. Sa radyo day siya naminaw. May gabi na, ba? Amping kumbaga, si Justin na nakauna gyapon. Ba? May bawaan gyapon. Wala na naibawaan daan. Sabagay na maging nga nga mga single mom nga kalamag yung kuan pag email pag kay ba nga bisag di gyud mahalata ba. Email gyud. Yumilicious. Ingon si Crispylicious. Balmarts. Balmarts, so muna ingon ni Juanito, ang trust dili mabuak, magisi ra. Ay, lahi.
Lahi nga trust na siya mga igala. Ganun na pa man sa sakyanan si Balmart. Ano nakagikan Balmart ha? Modern gitarista sa Piaok Band. Ang banda nga wa pa musikat na disband na. pero nay mga kanta. Nay mga original songs. Ay, kuyaw. Pero na-disband lang. Wa pa na-release ang album, na-disband na. Kasi nakalimot mo nga si Balmart ang gitarista ni may gana. Hey. Saman. Sound trip sa Piaok Band. Bagay ani nga problema. Sa pandangin na mga storya mo puro adik na. Tilik ba kita sa sakto na. Yapon ang problema. Hindi kita apan ko na agad. Alaw na ko sana ngaway kikuranay iagi na lang sa kagay ngaway kikuranay why lamig kalipay ngaway kikuranay dako pagbakay sagup magyata. Anong dili man kung manggiatay ang kita ito lang nga? Anong yay man? Yay man. Naka-remember na nung ko sa atong pagkakuhan, mga Banda Dudes days. Asa na ka ang drummer, ana? Saman na nga, reunion na, saman. Balik ano ta? Balik ano ta, saman? Balik tukar na ta. Siyempre, dito man ta sa independent nga meeting di Abanse. Kita-kita rin mag-meeting di Abanse, Hey, gugma, ngaway tinudan. Ang tidili, naman po ito tinudanay po siguro itong gugma nila sa siguro. Kato silang, sa itong letter sender, bisa pa to, ambot lang po, no? May tanan natay ma-istorya nga babae, no? Nga. Kuan ba na, siguro, dili sa niyo gikaulo, pero kuan pa na sila nga nahimo silang single, ma'am. What do you think? Muna sometimes di nila ginasulti. I think sa norm manggod sa society manggod. Ang problema manggod ani kay ang norm sa society mo judge nga ang single mom wa na gyud kay kuan medyo na kuan ka, na pandol ka. Murag makasalanan kay ka kay na single. Pwede ko kabalo sa generation karon Earth. Sa generation ba karon ingana gyapon ang feeling. I know sa akong generation, sa akong era. Di day generation ang term para medyo Gen Z gyapon tong term. Sa among era. Ingani nga medyo ulaw nga single mom. Pero karon di naman okay. Sa akong era, remember so na pag-artista na boros, wala na human ang karir. Pero karon wala man, proud pa gayon nagan mga TikTokerist karon nga. Mga kuan, proud pa man gayo nga nan sila yung mga anak ug uban pa basta kay ang importante ya malicious gyapon sila. Ta ang uban galing mga laki ron proud pa nga nagpakaamahan sa dili nila bata, napoy nga na. Ba? Lagi. So mura sa era karon murag lahi naman siguro, di naman siguro ni dapat day nagsulti ka. Why siguro? I don't know lang karon sa generation po sa lalaki. Kung imo bang makikita ang usa ka babae nga strong woman, independent woman nga single mom siya nga gikitaguyod niya yang own niya nga anak. Or ma-proud ba siya na? Or ako dako kay saludon ako basta ingana ang klase nga babae nga. Karon mura bitaw na down ang na-degrade ang lalaki ana nga punto kung ang isa ka single mom naka-survive siya na okay pa gid siya, naka-business pa gid siya or something.
dako kaayo og degrade ang sa lalaki nga side ana katong lalaki nga wala ni sukol sa kinabuhi ana ba. So siya karon ang akong nabutang sa pedestal sa akong pagka-idol or idol na akong mga single mom nga naka-survive ani, no? Kay dagan kay sila giagian. Galing lang. Ani, galing lang ha na ako'y prinsipyo sa akong self. Sorry kaayo pero dili ko pwede sa single mom. Nilainan ni mo, racist kay ka racist. Murag nga na niabot ko sa punto ana sa life na ako nga. Murag ka-discourage ko nga okay unta siya ana pero pag ingon niya single mom siya murag na nagduwa-duwa ko. Agay, wala ka lainan ni mo. Okay? So, di na to ma-blame ang lalaki po ani karon kay number 1 dili lang kay depende siguro po na pagka-single mom or boy. Kung na-single mom sa 5 ka bata, tapos 5 ka papa, ka na noon medyo mo, kuhan sa kong grabe sa nimong bayhana. Pero kung kausa lang nga naman, nasipyat lang day siya, grabe nang, di na siya, ayun siya di-judge, grabe siya kay pero lahi man ko niya, lahi man tong si Justin, because si Justin karon no, I think na betrayed siya, na felt betrayed siya. Tungod sa gilab naman niya ang bae kung kinsa gid siya. All he thought nga ingana na siya nga pagkatao na pagyud ay dili nga kuan isang dakong twist sa plot sa ilang story. Now, it's up to Justin karon kay dito naman din sa kabugaton sa love lagi. May akong ingon ka ganina. Muna siya makadala sa imo nga mupadayon ba sila ni Justin or dili kay nangay binig advice si Carol, I am but a fool. Ana biya na siya. Carol, I am but a fool. I love you. Unsa? Okay. Kanta ba? Carol. Lagi na ako So, nangay siya advice nga, iya pa mambalikan si Justin. Sorry na lang, mas lisod ka kung balikan ka ni Justin, niya napugos lang siya. Ayaw na. Nahulog siya ba na, ako napulong, namirisi gid siya. Namirisi lagi. Namirisi ka. Tanawa ka ron. Saan man mo na ron, be? Nangagisig advice sa to, at akaroon balik na sa emo. Saan man mo na karon, be? Saan mo na mo karon nga? Saan man mo na karon, be. Kami na yung pa-problemahon. Pag-problema diya. Kung saan na yung programa day? Wala, man lang. May mga award na po. May awards night. Sa bagay, dako kaya ng problema yun. Basta magsugod yung tanan sa bakak ba? Kana lagi. Swerte mo kung, like I said, swerte mo kung ang inyong bakak tapos naka-understand yapon siya, ay, makaingig ay. Swerte mo, siya may, now I understand what you tried to say to me. O ka na, pwede. Yun ni Rono, dapat dawaton na niya nga single mom na jud siya. I mean, dawaton siguro nga i-accept nimo nga pwede na nimo i-vulgar, pwede na nimo ikuan sa society nga yes, I'm a single mom. Hinay-hinayon nimo ikuan ba para ang tao mismo baga ingana. Pero pwede man gud ron nga di sa niya aminon gid sa buong katawhan, but kung makauyab siya, lesson learned nga istorya niya tinods ay biag sa baa single mom ang gyud ko ana. Pero tanawon nimo dayon as a girl nga kung kaning lalaki mo dupa ba sa imo. Wala pa gani nanguyab imo nang giingon ana ba. Tama. Kamulo pa lang paramdam imo nang giingon tanan idiga na nimong baraha nga. Basta ha. Giingnan ta na ka single mom ba gyud ko. Pwede ba? Unsa maka-accept sa imo? Motoy sakto nga tao. Mo dupa. Kabalo ka okay ra gyud. Kana madawat nimo nga. Nanay na kauna. Pero mga laki minsan nga balag, dili ako ang nakauna, basta kaya ako'y pinakalami. Balag dili ako nakauna, basta ako ang nakailiyit. Basta kaya ako ang pinakalami. Ano may anar? Bahalag dili ako ang nakauna, basta ako ang pinakalami. Partigi kayo mga igala. Mao ba? May ganin nyo pag sakpao na.
Dili lagi ako ang opener. Ako man sa ng closer. Yeah. Ana, kung love yun nimo po, like mo lagi to. Kung dugay-dugay pa to kay wala biya to niya damha nga moabot kalit ang lalaki nga mo'y amahan, di ba? Wa damha ba wala gi plano. Piling nako ang experience ni Carol is nagulat siya sa right timing nga ingon kay na panindigan na niya ba. Tama. Mm. So para nako gyud murag wala gi chance na kanang kung atong istoryan bitaw karon nga it's okay nga kuan kanang mabalik palagi na siya murag nagyud po yung rason ang laki nga moyon siya nga dili ko siya ko gusto mo dyan sa laki nga moyon siya nga bro dawatan sa bro balag single mom kay iya man po yun ang right side nga well ang iyang gusto gyud gusto siya tong walay kabilinggan kabalo ka na bay mga nga story nga usahay okay ang lalaki pero ang mga ugangan mo dili na sa man ka ano di magiging sa babae nga kuan pinatili ko daw siya man kadong ano di magiging ka ng mga babae nga kuan na naikabilinggan o sa pangit ka kaya di nagyug kakita ang mga lain mga gwapa diya kadakan di gwapa diya Nay, kung ikaw lugar mahigugma ug lami kayo ang pagkumot di ka aha mo na de gugma si mo mata gugma sa imong itlog. Moro pa rin ang banga tong lang gugma. Tapos imo ba na i-consider bra nga for example kung imo po siyang isalo kaniya. Forever na ba na nga magsigbalik-balik na gid na ang mga kuan, ang mga past o ang mga original kay di man nimo mapugngan. Ang ex pwede mapugngan kay ex naman. Kana na may ebidensya. Na may anak so pwede gid magbalik-balik ang kuan, magbalik-balik ang papa ana. Oh. Sige lang mo away. Pasok liwanag sa dilim. Ano ingon nga kung ikaw sa kalalaki nga para kang Justin nga murapog mo ingon pod og I deserve the best or I deserve better nga babae, di ba? Di siyempre kung nagbinutan pug ka, willing pug ka nga murag mo sacrifice for her nya pag abot ana karon medyo unsa man nga caliber nga pagkababae murag na makakapugid siya sa ako then siyempre ma-hurt jud ka bisan pag unsa naka-love diha nagyud is feeling of betrayal. Tama. Munang murag di kay kakaingon nga napalagi na chance. Siguro ang ngani na lang. Siguro ang akong ma-advise kang Carol kuan kanang magstorya lang mo for the sake lang of kanang clarification nga ingani manggod man wala na ko na storya sa imo ang tinuod kay naingon naman ako nya dito sa akong katrabahoan murag ako na lang gyud panindigan sorry kayo magsorry na lang gyud ka ang imong kuan na lang gyud ani is para ma-forgive ka and wata kabalo sa unahan sa imo wala ta kabalo pasay luwag mo actually gusto mangitan lang ko isulti andanain pero tinin pasaylo wala ko masulti nimo sige na abrihan na mo si Procalit yan dito na may gala promise tarongon ako so good ang gabas dayon gabas din ka na may gala pagkumbate ni Justin it mga gala pag manugabas ilisod kayo talabi na siya pag ang letter sender pagiging babae laki pasaga nauna si laki naunsa sa ko pangit ko dire kaya manggil ko sanay kabilinggan dito ko sa kuan sige unsa mo pero mo lagi pod kung buhaton po na ni Justin ang kanang ingana like mo take advantage sa sitwasyon unsaon pag gwapo ana nga love story kang kuan kang Carol di ba murag dili na true nga na love gid siya ni Justin kay number 1 ang iya ra ding tumong og tinguha is katurang paggabas so imo nang so karon lugar imo nang gi-question kung tinuod ba gid nga love siya ni Justin tungod lang kay naibaw-an na kon what if kun di lang day ganahan og samok debi si Justin debi kay kabalo siya nga naaman day papa tanay magsaon niya baharan siya o mga unsa pa para walay samok larga
Pero miski ako bitaw sa nganing advice ani seriously. Kung napa sa mga early 20s, sa mga bata-bata pa, ako makayong yun pong dito ka sa walay kabilinggan, dagan pa may pwede diha. Di ba? Siguro kung dito na ka sa mga 30s na ka, kana medyo seryoso naman. Di ba? Kana medyo, diya, sige, sabta na oy, di pwede naman na. Pero kung napa mo sa mga, sayo pa kayo mo, mga bata, mga 20s pa mo, ay sa mga nasulod ng mga komplikado kayo nga kwan. Dagan pa kayo brand new, ayaw sa muna ng mga bahaw. Sorry sa term. Ay! Sa mga racist ba kayo na? Sorry sa term. Di nga ako lang is, mas dagan man kay, kuan ba, dagan pa maging mapilian. Tapos sa imong edad karon, dagan pa kayo pwede nga choices. Diba? Yeah. Kung mga batanong ka, not to discriminate the single moms lugar nga. Ato i-accept nga, posible nga dihado na ang tanaw sa inyo sa mga lalaki nga inyo mamit. Ato na i-accept. Para part sa consequence mo na itong ginaingon. Every time nga nag-decide nga nakatay buhaton sa kinabuhi, that's part of the consequence. Okay? Ayaw na nga unfair because napuntay mo rag na dapat i-reflect atong sa unan natong gipangbuhat. Well, karon nga naingana na ka, mas maayo gid gyapon nga to be honest, bahalag maka-incriminate sa imo. Basta ang importante, kung nangita kag lalaki nga mo love sa imo, mas maayo tong lalaki nga mudupan nimo whatever you are, maging sino ka man. Ana. Pero sa imong edad nga pangita ka og lain lalaki nga mo accept sa imo. You're almost 30 naman ka. I'm sure daghan dia. Kasi ba itong gina-imagine karon nga kuan nga single mom ni Brad, bisag kuan lang Brad, mga Sunshine Cruise. Ay 40 na galing na siya, di ba? No. Mga Jody Santa Maria nga single mom. Or Kay Abad nga single mom, okay kayo. Ina Raimundo. Alex Dixon. Si Erp kan diha kinsa na mga single diha agoy sunggaban gyud ni Sir Warren. Sir Warren na sorry. Imagine mo Alex Dixon. Kani nga mga single mga 40s pa gyud niha, dili pa gyud ni mga prese mo 27 ay bata pa wala ni kuyaw pa ni. Napay mga willing to. Pero be careful gyapon ha. Sometimes kasi kamo mga single mom, ay give mo kumpiyansa dayon gay. Dili porke nga single mom na mo na moy anak, borag automatic mo biga na pud dayon mo dito. Or mo bika na rin mo dito. Ayaw sada. Butangin gyapon og premium value yung mga self. No? Tana. Butangin gyapon kay magpaligaw gyapon kay sayra man yung mga lalaki namito na nato. Amino na to na yung mga lalaki sad na mga kuan gay pod papalantaw. Kani wala na di na tapa. Nangailangan ani kay single mom na. Ayaw pod. Getting to know each other gyapon. Tanang gyapon kung sa ba okay ba siya. Di kay palabi og kuan sab. Kay una-una ninyo lagi nga ingana ang una-una sa uban lalaki nga basin gi-take advantage lang mo sa inyong pagka-single mom. Always remember ang inyong pagkauga di magtuga-tuga. Sorry. Unsay uga? Answer. Dili na nato na ilimod ha. Nga naa mag single mom nga na dugay na kay stanan, dugay na bisbisan ana. So, mo na say downfall dayon nila kay gamay lang ako hit sa usa ka diha ka kuan nga nag-admire diha murag basin mo na din imong gipangita which is gi-expect na din ka nga love na mo. Gi-expect na din ka. Kabuloy gid si Gileo ana ba bisbisi ko sir. Karon. Kasi moingon daw bisbisi ko sir. Pero nasa tay tip unsaon pagkuha sa single mom. Iagi sa anak. Ayan. Anak na. Ilaw ni mo anak. I-win ang heart sa anak. Naman di liwanag sa dilim mo ba na? Istoryahan ng anak. Dulaon ng anak. Tapos pag humandayon before maglaag o magdita sa mall, mato sa church. Yan, church. Para ipakita nga God-fearing.
So, bano ng bata pa. Tapos, ipalaglaag dito sa bata sa katungkuan. Gatong na yung mga, ano ito na yung mga dagandagan sa dito. Ana. Tapos, willing ka mo change diaper or mag-ilis og sinina. Wow. So, ulirang ama. Willing mo bit-bit og mga bibiron, mga gatas. Dagan kay chika ang girl din sa laan. Girl, grabe gid girl siya. Ginang nagkuhan. Grabe gid. Girl, grabe kayong mga istoryana. Tapos, pag unang gabiin niyo, Erp, medyo action romantic. Medyo mo action og abri ang sipar. Pak! Mo action og gabas. Mayon din siya nga ayaw. Ang lalaki, ikaw lalaki mo ayaw. Dili ka na akong apas sa imuha. Yeah! Bahala gahi na kayo na brag lami na kayo pero mayon gyud ka ayaw. Dili ka na akong apas sa imuha. Tinud-anay niya. Grabe gid girl, dili gid daw kaniyang iyang apas girl. Ako na ba ning ihatag girl na nabuang lagi ko ato ako man tong naabri uy. Ana tirada dia. Ayo. Okay, dili ka na akong apas sa imuha. Grabe bay. Gipaantos pag yun mo mga 1 month. Wag yun ka nagpakuan. Grabe. Pita-pita na, Art. Nagpita-pita na. Grabe. Tugot ba ko siya? Pakitang ko na nga. Dili ko. Dili ka na kung apas sa mo. Wala na. Pusa na. Diba? Daog diretso. Mudaga na. Ihato na sa City Central lang bata. Daga na. Daddy! Diba? Jesus ka-easy. Easy peasy. Simple kayo nga trabaho. Baka mo sa basta kung mga single mama, dili sa din automatic ka. Basta yun mo. Bika sa din mo diretso lang. Ayaw. Say mong good po, daghan po sa mga lalaki na to, ang attracted sa mga nga single mom is because number 1, wife material na sila. Pwede. Naingana nga mga lalaki nga murag, uy, mas maayo nun ang single mom kay kabalo na sa kinabuhi. Nana kay mas burag buy one take one, nana kay mapalit sugo ug palit suka. Ang anak ng isugoon. Oo, libre na dan ba? Oo. Lang palit sa dito ahos dito sa Puerto Cao tapos taga-ipunan siya. Layo ang palit og ahos eh. Nya, take advantage gyud sa uban ingon si Sir Warren. Kay basig gilumot na. Hoy! Si single mom pod gimingaw nag-isda nga bunguton. Hoy! Good. Mo gini na remember sa inyo gyud kaning magtagbo ang duha ka bunguton. Dagan artista single mom nagkadugay nagkalami. Ay so siyempre. Dagan kaya na sila diya. Para ni ano ba ni Christine Reyes. Hayas boyfriend lagi. Ano man? Bisa sabi kag witwiw. Alam niyo kag witwiw. Ano gina? Christine Reyes, Brad. Kisa pa ba niya? Kisa pa ba niya mga hat? Si Manilyn Reyes. Manilyn Reyes. Reynes, no? Manilyn Reynes. Ines Darren. Sa pa bang nahimo mga single mom ron? Si sexy nga si Kuan. Sexy magyapon si Rupa May nga. Sexy magyapon sila. Oh my God. Ay, si Kuan. Ay, tama ba? Janela Salvador. Perfect. Janela. Bata pa kay Bana. Kung saan yung problema sa uban ba kung ang Bana bita mo bata pa? Bardili pa wala pa nakalingkawas sa kanang party ba hana? Manang tendency nila, lag-lag pagyapon. Yes. Oy, hello. Oy, bag-o. Makmak 1128. Makmak! Welcome to the group. Nawala na si Liwanag sa Dilin. Na si John Mark. Makmak. Makmak nila ito. Si Gutierrez. Katong naanak ka ni Kuan ba? Good. Kisa ni nga Gutierrez. O anakan ni Kuan? Ni Richard Gutierrez? Si Eddie. Ay, Sara Labati. Perfect. Sara Labati, single mom karon. Because they take care of themselves. Kung sa Ina Raimundo, di man good single mom si Ina Raimundo na magod sa Ibana. Dili.
Regine Tolentino. Single mom ba siya ron? Klaro gini si Ron Absog. Edad ba? Bata-bata pagamay. Bata-bata gamay. Dili pa kayo crushable ning Regine Tolentino. Marag kuan. Siguro katong mga sa Six Mom Dancer, mga moms naman to sila. Pinaka-the-best siguro ba si Sunshine Cruz. Sunshine? Oh, tapos yung mga anak karon halos pareharan niya. Murag wala matigulang ba. Denise Laurel pwede. Kana si Denise ba? Bright po na si Denise. Okay po na siya. Denise Laurel. Kylie Padilla. Of course. Ano si Kylie? Of course. Kylie Padilla. Mamma mia, ulala. Ulala. Iso kayo ang papa ni. Grabe ka, chick boy. Agoy, nabalsa ng anak. May gala. Mo lagi na itong kanlukan sa itong mga anak lagi. Oo nga. Ay, si Kwan Bay. Si Michelle Barameda. Barameda itong Star Patroller bito nasa sa TV Patrol. Barameda. Michelle Barameda. Michelle Barameda. Si Pokwang. Si Pokwang single. Ganahan mo siguro na yan type ni Erp. Ano yung mga type niya? Erp, speaking nga pala of type, nag-usab ba imong Kwan? Kanang attraction sa physical appearance sa babae? Ay, di ka makapangutanan sa ana sa ako kay di man kay ko specific gyud. Wala kay ko yung murag specific. Murag naalang ko yung mga bias, like bias ko sa mga di kay ko ganahan og mga morena negra kaayo or ingana, then lang. bias ko gamay sa Are you into boobsy or booty? Kana dini ko sa booty. Yako sad bay. Lately na ako na kuan. Sige na akong asawa ba nga. Wag ko na. Wala ko na, to be honest, mas attracted ko sa imong kuan. Dako ni mo nga sampot. Ta ako man good mo nang wala kay ko'y preference is because dili sa physical ang akong kuan is intellectual connection. Yeah, namang yun na. I mean, part man. Pero karon lang ba nga kumutan lang kag tao ba? Mutanaw karon ka ng mga babae nga na attraction ano ba? Di na ko mag-gets nga nung ganan magbubsi nga. Puro ka nang magbitay dito day ko sa kuan bay. More on sa lubot day ko di ay good. Kanang paglingin nimo kanang galakaw na siya palayo ana lugar. Oh, ana man ka pero ang sa bubsi biya ana biya. Kamang ka na nga kan. Inga na ang questioner. Asa man mo gusto katong bulbulug or katong lain magtingog. Si tama ba kung kita person karon? Di kay ko sa kuan. Si Erp all of the above daw sa. Dili ko. Ikaw sa color ka, morena ka or kuan? Pution ko. Pution. Di kaya ako regardless gyapon. Di na po kay puti nga ng luspad ra pod. Sakto lang. Chinita. Yan siya. Kani among istorya na kana lang something. For example ba kung yung mga girls ron nga gabaklay ana or gatan-aw na mas makakuan mi og kanaw. Kay sa una ultimate crush mo ginako na si Kay Abad yun. Kay Abad. Kada bitong morena. Normal bitong nga kuan. Kada bitong mga gwapa ang babae, kada bitong nakapambalay lang. Kana ba akong mga nakapambalay lang bitong nga ding bro. Kabalo ko unsa imong pasabot. Kanang mga lalaki, murag isa ta sa mga lalaki nga ma-attract sa babae nga wala kabalo nga gwapa sila. Ayan! Perfect! Kato ka kanta, kaninga kanta. You don't know you're beautiful. Wala siya kabalo. Kana bitong magpalit lang sa sari-sari store nga bago siyang mata ano.
As in, simple, ana. Na? Muna uban ka, kanang ga-crave og attention kay murag ma-off ta, no? Ma-off ta Oo, gamay. kanang, na mga pilok, nga grabe ang mga makeup. Di na ko, akong gina-imagine, kung tilapan ako ni siya, magka-powder akong dila. Na, baga ra kay foundation. Oh, mga foundation, ako lang gini siyang werlaan eh. Foundation. Lain na ba mo werla kay, di pa yan nasa aping una, tapos, ana. dikit gamay, dikit ito. Di ba? Kung gabi ang lipstick, basta yun lasang lipstick. Edible ng lipstick ni mo? Ano naman? Lasa lagi kuan. At pareha ta, anak ko, mas ganahan ko, kanang ba? Kanang mga look ng mga bagong gising look, kanang pambalay look, kanang yan. Ganahan ko ang dili kaya ni dog. That's the true beauty. Beauty. Sa true beauty. Ana. Walay, o di ba natungod po kay ako nag-college sa Dumariano nga di po kay ga-make up mga tao dito? Yeah, well, na may times nga okay po siya nga naman po times nga mag-make up ang babae mas mag-enhance ang iyang kagwapa pero dili wipe material para sa ato or dili ta kaayo attractive kaayo ato. Kay kumbaga sobra temporary lang. Oo, di ba? Mag temporary nga beauty lang. Oh. Pag mag-ulan karon, impas. Mabasa mi. Impas na yung kagwapa ron. Sabi ni Herb, beauty is in the eye of the beholder. Busa kitang tanan, behold. So, maning kuan. So, mag-gloves tang tanan kay na may holder. Beauty is in the eye of the beholder. Busa kitang tanan, behold. Kaning kuan attraction man good or depende pod na lagi mo nang nay attraction nga initial and then nay attraction dayon nga may nga deeper attraction which is dito na dayon mo create ang sunod na din na relationship na din imong gusto siguro. Then and more into ano gid ba ng smart bright ba? Kana Yeah, yung lami bitaw ang conversation after sex bitaw. O kana. Kana bang after Bisan sex? Bisan bag during. During. See? Pwede. Kanang after na yun, kanang mga law itong top ka na. Listen mo sa kay nga, during ERP, tapos gistoryahan ninyo nga, grabe kitong cosine and tangent. Grabe kay bright ka. You know, oh my God, the derivative of 2x squared plus 2x plus z as x approaches to positive infinity. Asa naipit nga naman, equals 3, mong good. Ba ang imong pantiikon sa isog sa gamay kay ang ato mo kung giistoryahan ani kay ang form of angle nga ilang makuha gid ba. Kapoy ka ng mga babae nga pag human ang topic unsa niya itong istoryahan mura ka malabo man di magsilbi ni dito ta sa katong mga smart nga lang lami ang topic after during or after. Uy, murag paspas lagi kay ni si Herb lagi og mangingana na mga laway na kaya to mga istorya. Mo din ang ganahan ni mo de ha. Paspas lagi kay Content ni Cindy 5. Talaga yan. Kuan na sa TikTok na siya. Ay. Sino si Cindy 5? Ay, gipa search ta. Gipa search ta. Kinsa na si Cindy 5? Kailan na? Basta. Okay la. Sige nga, ipakuan na, ila doon na sa mo, kinsa na, be. Kinsa na. Wala na, 4 minutes after, 4 minutes lang pag-ubag ng alas 10 na. Salamat sa inyong pag-uban-uban. Follow us sa Spotify, ha. Thank you kayo sa inyong pagpaminaw and mga namis. Uy, dagan salamat dahil sa mga Herb, naminaw kagahapon, bisan o rata, recorded. Recorded. Salamat. Thank you. Salamat kayo. Mga episode na mo nga na-miss ninyo nasa Spotify ha, Bitok-Bitok University Podcast. Thank you kayo ninyong tanan. Kini paghapon si Consel Bernie Bitok-Bitok, Master Poppy. Kini ang programang Bernie Bitoks. See you tomorrow. Ingat mo tanan. Bye! Amping! From the first day